Hi guys, this is Upa. Welcome to my channel. Madjong buntag ninyo guys. Karon guys, March 23 na. Magdigamon ako kay adto na mi sa opisina sa bureau unja. Musa jumig adto kay maglakaw rami. Nananghid man sila gahapon sa security guard to sa bureau. Pwede ba mi makaagi bisag na ipader. Okay ra man kuno kay adto man po sa opisina among tudo kaysa mo libot pa mi ngadtong alabang nga ladyo na dya mamasahe pa mig dubli-dubli na maglakaw ra laman mi dya. Kumusta naman mo guys, kumusta naman yung mga kinabuhi? Hinaot po anta nga namo sa kabas kag kanunay ako guys nang hubag ang mata kay gabi nakatagpilaw na ko dya nakarat ko kay nanawag na gang manghudlaki. Ngayon man siya nga, aga ko nung igagaw isa. A few moments later. Yung namima to sa opisina sa bureau, guys, sa BRSS, para maglakad may magpasa mis requirements para sa islat. Nagwat ako sa mga kauban, bawa pa man, dugay man. Ibusad kay magpaktas rami. Tumi mo lusot rami dares na yagyanan nga kuan. Tanawon lang man na magwardya nagbantay. Kaya mulibot pa migbiason nga to galabang dako na may gastuhon. Dadi ara gudari dapit, pwede ra na mo lakon. A few moments later. Grabing kahangat guys, arang ladyo aga mong gibaktasan. Wala pa may padung sa langit. Para laman dud nga makaagi mi. Pwede lang magway manita da ni ron. Yan na guys, dahil lusot ko no sa old compound. Mauna ni. Yung mga kauban di nanggihungag nag-ilong. Kay tukaron. Katawa lamang gyapon bisag daghay problema. A few moments later. May dari sa opisina sa BRSS. Nagsugod bigla ka, alas 9 kapin. Ansa ni abot mi dari, alas 11 na kapin. Alauna pa man kunog magsugod og kuan nag-opisina. Mangumaton sana mo galauna. Dari salaman mi mo tambay. Tag-opisina to Guys, pagkakaroon man gud guys, di man gud mo makaingan nga magpermanente ra ko sa Bohol kay napamanggod ko gyasi kaso sa Court of Appeals dari. Anja okay nga nang di ko maning kamot ug na koy masilungan, asa man ko mo pudyo, kinahanglan na pud ko mag-rent, magabang na pud ko. Bahala gud og pajagra basta kay kaugalingan nimong masilungan. Di man pud mo makaingan nga ipon ko sang ginikanan kay namo ko gyasi kaso pa pud dire. Jaga pong giapas da na madyo na laman pud nagkaugalingan ko kayo di jud ko magsaligra nila. Manang kanang katong niingan nga paulion na lamang kog buholo amang gud mo kay baogon sayang purpose nganong na ako dire. Di ko magingani maning kamot ko daring magantos nga ingani kay na ako'y purpose. Kahaya-hay ba kalami bas kinabuhi sa Bohol bisag way kwarta kay uban-uban sa pamilya pero namang gud po koy gyasi kaso pa diri pud mo man jud nang nangusog ko nga sa ako diri kay napa ko atubang nga kaso pud bahin sa pagkuan sa una. Labi na karon kay nagpandemic mo ang nadugay pud. Mo man iyang gyasi kaso pud diri. Daka tong mingan nga di ko magalgan ako ginikanan nalay ko ginikanan pero di man pud mi dato pobre ra man pud mi di man pud pwede magsaligra ko sang ginikanan. Mo nang kinahanglan mo liyog maning kamot po ko gaho. Ugbot galingan na ako may mutabang nila. Manang sakat nung wapa kay bag nganong nagantos ko ngari nganong niingon mo nga nagantos ko nga nang anak ko naibay sa Bohol. Nagantos ko kay tungod kay nakoy purpose. Napa ko gyasi kaso diri. Di po ko ganahan na magali mga relatives na mo dari di ko ganahan og mo ipon pug ko nila. Mo nang ganahan kog ako magpudyo ko gaho magkaugalingon ko. Di po ko gusto mo sampit kog tabang nara pugod na nila og gusto silang mutabang. Makaingan mo nga nung nagantos ko sang sitwasyon kay napo ko'y giatubang pa. Mang maning kamot pug ko. O karon makaibaw ra mo guys ug unsay hinungdan nga nung nagantos ko diri unsay ang purpose nung nagantos ko. Kani ang giantosan dari di niingan nga para ra naho. Manaibot ng pasabot. Unsa na sayang man pug ko kay nga katong tangarangan na ko'y kubo dari ja. Maglakaw na laman ug nga nang tagaan magjuta magantos na lang gud pud makatukod og kubo total para sa una nasunugan mi nakasurvive ra man pud. Manaingan naman dyan kinabuhi di man pagka pwede gwa kay challenge sa imong kinabuhi kay di man ka
makairog pod. Guys, baka yarang dugaza na hinog oras mo tulin. Lagi pang laay naman noon eh. Lamay naman noon eh katuog. Da, ning tambay sa may dares tay punuan sa mangga. Na dares sud sa kuan. Ang laza na hinuon. Huwat sa oras kay alauna pa jud. Ja, wa pa alas 12. Alas 11:48 pa. A few moments later. Alas 2:30 na. Adong na jud mi uli. Humanamig pasa sa requirements. Unja, baktas na pud mi. Ug mapon kuno sa hapon. Maghuwat na mi ato sa relocation site kay sukdan na. Sukdan na kuno og pwede tukuran. Operation baktas na pud ni ron. Pero binta na lamang kay di na init. Di pare ganes pagpadong na mga harap ang inita. Ato gyapon mi mo agi sa among gyagyan ganina. Kay mo may malusutan. Ang mga kauban diya katugo na yung taon. Sa Tipuray. Si Jonah og si Atilin. Manghapit na pud mirog na ima simo-simo. Kaya arong namili nga magsigla ka. Kasi lati po rin yung palit pa sila kuan da. Quick. A few moments later. Baway sa mi kay das eh. Hati po rin gihangat na ning lingkod sa pud siya. Nihapit po kong pangipo kay arong na masimo-simo. Ate, ayaw niyang umupo? Ayoko. Da. Dada may daghang bunga. Mga tao, mga Tagalog kayo, mga kailadan eh. Pagkaan naman ko ng ibon. Pero sa amo ate, Bisaya, tawag nito mansanitas. Mansanitas. Da, mansanitas. Nalingaw raman gyapon ko guys, bisag ladyo gamang gibaktasan kay mo rampod mignas bukid na. Ano mong gyagyan na. Giagian. Pero hapit na may mo abot, sobra na mis katunga. Hapit na may mo abot sa among abutan. Nailad. Magpadaos-os na metos na among agianan padungatos. Among puyan kara man ka tukaron. Pero nailad gihapon na nagbantay datos gate kay nakalusot gihapon mi. Padung ja grabe man jud inita di jud matabang jud. Maka buak man jud bagol-bagol. Mong magpadung na laman. Ginoo. Manigang giingon guys nga aran na jud ka tugbengan ka adyo. Pwede ra ang tapod magparaos-os. Galing kay da, tagas man ka jud kugon. Para man ko ano, labunga. Pero madyo na laman kay nakaagi pod mi. Ay Ginoo ko taas ka adyo. Kaya rate? Suga pa sa hangin. A few moments later. Gajud ni. Mintaro among lakaw ron kay paspas mi di pareha ganas pagpadunga. Galangan-langan mi kay daghan na sangitan. Nakuha ra man day pod na mag-isang oras. Lakaw basta nang di pud kadyo paspas sakto ra pang lakaw aron di hangatan pahuway pag gamay. Diyan abot na gajud Miss Bye.